Pasayloa jud ko, ma. Pasayloa ko, ma. Dili na jud ko ni baligya ang atong yuta. Hantod sa akong kamatayon, ma. Para sama nimo, nagpakamatay ka nga imong yuta nga wala nimo ibaligya. Pasayloa jud, ma. Dako jud kay sayo, ma. Strong for a broken hearted. Taon ko nimo kwaon, Ginoo. Pait na kaayo ni akong kahintang. Kapoy na kaayo. Asa na karon ang akong anak? 10:00 na lang. Wa pa gihapon ko kakaon. Wa gihapon ko nihatlig pagkaon aning orasa kabuntagon. Na may kaldero. Akong duolon, basig naan kanon. Oh no! Luya, na kaayo ko. Wa ko kaon. Anak! Nakanikan ni kaldero, butang dire. Oh, wag yun intasod, karoy sa kaldero. Ay. Iti, naging gutom ah. Uy, wala may botilya sa Red Horse. Pasig na ni Sud. Inom lang ko aning na ni Sud. Gutom yung kayo ko. Ginoo ko. Sud. Namun ko kahurot ani. Sa una, yanuhon ra ni nakog tungam. Ay, lahi na gini. Tiguang na tanya na patay sakit. Nalipong na ko. Hubog na, hubog. This is strong for a broken hearted. Wala na akong ginikanan. Patay na ko nga mainahan. Sus! Nabili na nga ako na lang. Amahan nga, way klaro. Perti palamuga. Bisag disable, maglisod ang nakaw. Perti nga pagkatapos. Bahala, mamatay na siya niya. This is strong for the broken hearted. It's my life. Oh, oras akong nalimot sa kuman. Pero bahala na niya. Water kaon! Ay, ano? Ay, nakidang bugas diha nak. Unsay pagtuon ni mga magdala-dala ko bugas. Murag gyud susunod akong abuhan, unsa nang tawo ka mga anak kadugay man sa nimong matay oy. Ay, tugay pumatay. Imong amahan, imo tunguhon. Gikapoy na ko si katiman nimo. Nawadaan ako gana nimo. Ay, kung anak. Wa na ko'y gana mo timan nimo. Nga ako, wa gid kaon na ko maglungag sa ko. Wa may bugas. Paglungag niya anak kamang. Dili na ko matiman nimo. Bahalag mamatay ka. Dili na ko. Ngano man ka? Unsa may problema nimo nga wa man sa ko labot nimo? Kanang yuta ng 20 kay dari gusto ko nga imo na naibaligya nganong dili man nami mabaligya. Unsa? Wa ka ni kapaligya imo inahan. Basta ko wa ko kapaligya karon. Imo na ipabaligya na ako. Unsaon na nimo? Nga dili man na madani mo ini kamatay. Gusto na ako ibaligya na kay maglipay-lipay ko. Adto na ko bisag asa nga lugar. Bako taon na koy. Wa ko'y kalipay karon. Naida ko kay yuta nimo dili nimo ibaligya. Gusto gyud na ako na ibaligya. May baligya na. Di ko gusto na ibaligya nimo kay sinunod pa na nako gikan pa sa ato akong apuhan ug sa imong apuhan. Ug dili na nimo ibaligya. Dili jud ko mo ati mo nimo. Hantod sa hantod, hantod mamatay ka. Bahala na kaniya. Nak! Nak! Ako na! Ako tagulog hanak! Di na kong kaginhawa ni. Ang pasal pahis na pagkaanak. Ako pa man imong ilaron ay. Patay-patay pa ka. Sus! Sus, ilaro ba jud nimo? Magpatay-patay pa maglungag pa ka nga to. Ako mulong sus. Ikaw may mo silbi nako, dili ako may mo silbi nimo. Patay-patay pa ka. Ay na lang ko gilara sa imong diskarte nimo. Pagpatagal na jud ka nako. Hoy! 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 Pa! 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 Pasayloa jud ko ba? Kanang yuta pa dili na ko na ibaligya ba? Pasayloa jud ko ba? Pasayloa ko ba? Dili na jud ko na ibaligya nga atong yuta. Anto sa akong kamatayon ba? Paran, sama nimo nagpakamatay ka nga imong yuta nga wala nimo ibaligya. Pasayloa jud ba? Dako jud kay sayo ba? Pa! Pasayloa ko! What's up, mga kamaw? Og salamat dahil kay inyong gihihuman ang among video. Just for fun to, mga idol. Ako naman si Boy Isog. Ako si Boy Totho. Drama ra to amo ang mga idol. Just for fun. Thank you.